May tubig dito eh? Maayong adlaw, kumusta? Og karon no kay lagi gikan ta ditong dapitas may El Salvador City, laos Lagindingan, Albihid, Lagindingan. Nya padulong ta ditong dapitas may Initaw no, nakita na to ni muning na curious ta. Di atong sakaon be, sir. Murag nakapalo ko sa imo ba? Nakapalo ka sa ko. Atong lantaon kay lagi. Langob din langob. Lakoy ba nila, lakoy ba? Kay kung usara ka mosulod dito, murag maghadlok ba? May tang na at least na mo kay murag. Di ta mahadlok po. Say page mo sir. Zen sir, Zen kahatol. Murag nakapalo ko. Guys! Ano so tubig na ba? Kwarto na eh. Kasi ingalan ani nga kuan? Lakoy ba ko nagwa? Lakwi ba? Dahil maligo din maglaba. Dagat. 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 So parat ang tubig ani. Tayam-tayam. Si tayam-tayam. Kanang maligo parat ba? Yung tabang. Dili may mga ligo sa una, gagmay pa may. Ay, dugay na gid kay ni day. Dugay na ni. Ito. Dili, agdan dia kasulod dito. Apoy tubig sa ubos. May tulog ko na? Dia saka ka dai ba? May agdan dia. Pero murag lisod na siya sa kaan ba? May sa una, gagmay pa may. Oh, ang gihulog dalan ang gulo sa alas. Ha? May tubig dito eh? Lalong din dani. Sumpay nito. Hindi. Pwede maligo. Pero taga diri ka sir. Oh, taga diri ko. Unsa ni Lagindingan pa ni? Lagindingan ni sakop sir. Mauswagon barangay. Pero sa imong nabalan sir, unsa gini nga tuig na diskubrihan? Sa wala pa may mataw na naman eh. Ana na ni? Ang mga lulo pa na taw na naman eh. Pila edad nimo day? 38. Eight. Hi guys. So sa bata pa ka dirigid mo. Sige mo Oh, paningid dili diri. mga ligo bata pa may. Gagmay pa may. Kasi puno pa may sa una, ambak-ambak may ano. Makaning tubig ingon ani na gini siya. Pag mo taob ang kuan, dagat mo taob ni siya, mudako ni siya. Ang muda ko ni. Kani si gituyo na gid ba ang hagdan ba? O ka nag-renovate mo gud ni siya kay. Sa tourism mo gud ni nga under. Sa tourism. Itong taon no nga kon gud no nang makainganyo nang aduulon. Ang tubig dili mainom ang tubig dili mainom. So diha manglaba maligo. Pero karon walay naligo ba? May Maligo. Sige. O halata na nalaba na may daw niyo. Oh. Yan daw ni. Okay. So dito sir masakaan to ninyo sa una dito. Sa pagkaroon masakaan na diya. Sa kana dia. So napoy tubig dito. O sumpay dito ilalo. Ato pod lang atong ilalom ato. Arbitin. Kano? Ungit-ngit na diya. So again sir, ang ngalan ay Lakwi ba? Lakwi ba kon agwa? Kun Agwa. agwa. Lakwi ba kun agwa? Anong mao man ngalan? Say ko na story. Kay mo may kon mo guni siya kanang kumbaga liyang bal langob. Langob. Lakwi ba? Kana siya nga pangalan ang taga diri na ang nagngalan na. O murag kang kapitan. Dili ko sure murag kang kapitan siguro nagkuha naman ang pangalan na. Okay, sige. So at least no nga ato ang nadalkitan kining maong area og nakahapit kita. Salamat kay kang sir. Unsay ngalan mo sir? Ninyo ako sir. Ninyo ako sir, taga DPWH ba? Atong mga higala. So kung wala ni sila, di ko makalas og sulod dire. Sige. O sige mo shout out sir. Shout out. Shout out sa among opisina. Opisina. Okay, sige. Salamat. Unsay ngalan mo sir? Jimmy. Ha? Jimmy. Sir Jimmy. Okay, ayan. Rizal Escarda. Sir Rizal, no? Oo. Okay, and then si sir, unsay ngalan niyo sir? Freddy Akar. Okay, sige. Salamat. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.